May gabi kanyang tanan mga kaigsuonan. Aniyaw na sab kita karon sa ato ang sinimana nga programa nga ato ang gitawag og pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. And then ato asad ni nga naandan gayud dili ba nga ato man gyud nga basahon una ang Ebanghelyo og mapuhon nga mao ang Ebanghelyo sa ikakauhaag walo nga Domingo sulod sa tuig nga mausab ang Domingo sa gitawag og Indigenous Peoples Sunday o ang Extreme Poverty Day. So, ang ato apod nga Ebanghelyo og mapuhon ato asad nga pagkutluon gikan sa Ebanghelyo ni San Marcos kapitulo 10 bersikulo 1 ngadto sa 7 hangtod sa 30. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa diha nga mulakat na unta si Jesus, may tawo nga midagan ngadto kaniya, miluhod sa iyang atubangan o nangutana. Maayo nga magtutudlo, unsa may kinahanglan kong buhaton aron madawat ko ang kinabuhi nga dayon. Nangutana si Jesus kaniya, nganong miingon ka man nga ako maayo? Walay maayo gawas sa Dios. Nahibalo ka sa mga sugo. Ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pamakak, ayaw panlimbong, tahura ang imong amahan o inahan. Mitubag ang tao. Magtutudlo, nagtuman ako ni ining tanan sugo, sukad pa sa akoa na pagkabatanon. Mahigugmaon si Jesus nga mitutok kaniya og namulong. Usara kabutang ang kinahanglan mong buhaton. Lakat o ibaligya ang tanan mo nga mga katigayunan o ihatag ang halin ngadto sa mga kabus ug maangkon mo ang mga bahandi sa langit. Unya balik nganhi ug unya sunod kanako. Sa pagkadungog sa tao niini, naguol siya og masulubong mibiya kang Hesus. Tungod kay dato man siya kaayo. Milingi si Jesus sa iyang mga tinunan o unya miingon kanila. Pagkalisod gayud sa mga dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Nakugang ang mga tinunan pagkabati nila niini. Apan mipadayon si Jesus diha sa pagsulti. Mga anak, pagkalisod gayud ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Mas lisod pa sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios kaysa usa ka kamelyo paglusot sa lungag sa dagom. Nahibulong pag-ayo niini ang mga tinunan o nagpangutan-anay. Kung mao ka na, kinsa raman di ay ang maluwas. Mitutok si Jesus kanila unya mitubag.
Dili kini mahimo sa tao, apan mahimo sa Dios. Kay ang tanan mahimo gayud sa Dios. Unya misulti si Pedro, nasayod ka nga gibiyaan namo ang tanan ug unya misunod kami kanimo. Mingon si Jesus kanila, tinuod kana ug sultihan ko kamo na ang mobiya sa iyang panimalay o sa iyang mga isuon, sa inahan, sa amahan, sa mga anak, sa mga uma tungod kanako o tungod sa maayong balita, makadawat og labi pang daghan niining kinabuhian. Makadawat siya ginatos ka mga balay, mga igsuon, mga inahan, mga anak, o mga uma, bisan tuod og latoson siya, og sa maabot nga kalibutan, makadawat siya sa kinabuhi nga dayon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga kaigsuonan, ang atoa nga Ebanghelyo nga bago pa lang yun ako nga gibasa, nagiskot na sa usa ka pangutana nga gikan sa usa ka batan-on kining tawo nga gisgutan sa Ebanghelyo, usa kini ka batan-on nga adunahan dato nga nangandoy nga makasulod sa gingharian sa Dios o malangit. Mao na ang iyang pangutana, unsa may akong buhaton aron ako makabaton og kinabuhi nga walay katapusan sa langit. And then, misaysay ang Ebanghelyo na dili igo pero makatabang ang pagsunod, pagtuman sa napulo kasugo sa Dios. Dili ba maumanay ang tubag sa mao nga batan-on? Apan bisan pa sa iya nga pagtuman sa mga sugo sa Dios, diha gihapon ang kahawang sa kaugalingon. There must be something missing. Mauna nga batod pa sa Ebanghelyo, mahigugmaon kaayo na si Kristo mitutok ug unya sa iyang mga mata ug dayong sulti. Usara ang imong gikinahanglan aron ka makasulod sa gingharian sa Dios. Dato man siya. Mao nang mingon si Kristo, ibaligya ang tanan nimong kabtangan. Unya ihatag ngadto sa mga kabus. Ang Ebanghelyo mingon, masulubon kaayo ang batan-on nga naminaw. Ug unya mibiya siya kang Hesus. Ang bahandi gasa sa Dios. Pero kung maulipon usab ka niini, mahimo usab kini nga babag sa imong kinabuhi pagsulod sa langit. Ako lang klarohon, gasa sa Dios, dili dautan. Mauna nga himuon ang bahandi, ang kwarta ug uban pa. Nakahigayunan nga kita makaabli, makasulod sa langit. Matod pa sa ato ang katisismo o pagtulunan sa simbahan. Ang kalibutan gibuhat sa Dios ug ang tanan nga naa sa kalibutan apil na ang bahandi.
Wala ni buhata sa Dios aron iyang nga ipanghambog nga gamhanan siya, Ginoo siya. Ang atoang katesismo mingon, gibuhat ang kalibutan o ang tanan sulod sa kalibutan aron kita nga mga tao adunay kahigayunan nga makakita ug unya makadaig, makapasalamat kay ang kalibutan gihimo para sa iyang kahimayaan. So sa mao nga pagtulunan kita miingon nga ang bahandi di ay gamiton para sa kahimayaan sa Dios. Mauna tungod sa gibuhat pagtalikod sa mao nga batan-on nga dato. Si Kristo nakiistorya sa iya nga mga tinun-an ug iyang nalitok sa makaduha. Pagkalisod sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Wa moingon si Kristo nga ang dato dili makasunod sa gingharian sa Dios. Kung imong basahon, pamalandungan ang gisulti ni Kristo, pagkalisod, pero wa siya moingon nga dili makasulod ang dato sa langit. Kadaghan sa mga dato nga diin ilang gigamit ang ilang bahandi sa kahimayaan sa Dios. Ang kang Kristo nga minsahe nga moingon, dili himuon ang bahandi nga babag aron kita makasulod sa gingharian sa Dios. Mauna matud pa sa pamalandong sa usa ka pari dinhi sa kalibutan ato da ang ablihan ang langit pinaagi sa pagpaambit sa grasya sa Dios nga atoa nga nadawat. Ablihan daan nato diha sa pagpangalagan, diha sa pagpaambit, unsa ang atoa na nahuptan, unsa ang naa kanato. Ablihan daan, aron sayon na lang ang pagsulod sa gingharian sa Dios nga mao ang langit. Dili ba mga kaigsunan? Nindot ba pod kaayo? Mauna, usapod ka pamalandong sa usa ka pari, kung usaon nato pagtubag ang pangutana, unsay angayan natong buhaton nga kita makasulod sa gingharian sa Dios. Ang una nga pagbasa gikan kang Hari Solomon nga muingon, si Hari Solomon wala mangayo og butang sa Dios, wala mangayo bahandi sa Dios, wala mangayo og gahom gikan sa Dios. Unsa may iyang gipangayo gikan sa Dios, kinaadman kahibalo. Og sa maong kinaadman og kahibalo, naablihan ang tanan. Dili ba ang usa sa mga gasa sa Espiritu Santo mauman ang kinaadman? So, kung ato sab nga tubagon ang maong pangutana, ang una natong buhaton mao nga mangayo tag kinaadman aron malamdagan ta, aron sab magiyahan ta, aron sab makatultol ta, unsay angayan natong gibuhaton. Ang kinaadman o kahibalo nga mutultol kanato sa kamatuoran.
ug ang kamatuoran nga maoy muhatag kanato og kagawasan. Dili ba mga kaigsuonan? So, let us always seek the wisdom of God aron magiyahan ang ato ang kinabuhi. Nindot sad kay ang ikaduha nga pagbasa naghisgot usab kung unsay angayan natong puy-an aron usab nato matubag ang pangutana kung unsay angayan natong buhaton aron kita makasulod sa gingharian sa Dios nga mao ang pagpuyo, pagsabot sa pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios mo na ginaingon, presensya sa Dios. Naa ang presensya sa Dios. Ang pulong sa Dios mutudlo kanato sa mga mensahe nga angayan natong puy-an. Angayan nato nga subayon ang atong kinabuhi niini mao nga mensahe gikan sa pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios mao'y usa ka matawag nato kahayag sa ato ang kinabuhi nga mao'y mugiya sa panaw sa kaluwasan nga mao ang kaluwasan diha sa langit. Mao na importante nga natay Biblia, dili ba? Mao na kining ato ang pamalandong sa Ebanghelyo, pamalandong kini sa pulong sa Dios. Mao na nindot sad panahon sa kita mo tambong og misa, maminaw sad ta sa pulong sa Dios, apil na ang wali ni ana. Kay liturgy of the word. Mauna nga our devotion to the word of God importante yun kay na sa ngatanan. Dili ba mga kaigsuonan? Unya ang atong ebanghelyo naghisgot usab nga mingon nga ang usa gayud sa mga babag nga kita makasulod sa gingharian sa Dios na mao ang being enslaved na buang diha sa bahandi. Nayabag diha sa kwarta. Mauna ang ato ang ebanghelyo mingon. Gamito nato ang ato ang bahandi, ang ato ang kwarta, whatever resources na naa nato, gamito nato alang sa kahimayaan sa Dios. Niining tulo kinaadman pulong sa Dios. Maayo nga paggamit sa bahandi sa kalibutan. Mao kini ang pag-abli sa gingharian sa Dios dinhi sa kalibutan. Dili ba mga kaigsuonan? Kung abli ng daan ang gingharian sa Dios dinhi sa kalibutan, mo na ginaingon, lahos. Why saag-saag padayon sa kaluwasan sa langit. So, manghinaot kita na ang pangutana unsay angayan natong buhaton ato ang matubag sa ato ang kinabuhi. Anilang kukutob mga kaigsuonan nga magkita mangyapon ta sa sunod nga Sabado. Kaninyo nga kanunay nagsunod sa atong programa. So, sa sama nga oras, alas 6 sa gabi. Ug unya sa atong FB account sa Archdiocese of Cebu Catechetical Ministry. Apan sa dili pa gyud nato kini tapuson, ato sang gitukon ang mga pag-ampo para sa mga kaigsuonan nga mga masakiton. Among langitong Amahan,
panalangini kanunay, ayuha sa mga sakit, nga mo mahigsuong mga masakiton. Labi na ni atong nag-antos. Yapisa sa mong pag-ampo ang mga nag-atiman kanila. Guys, silang kadasig, makanunayon sa pangalagad sa mga masakiton. Kining tanan, among gituboy, ngadto ni Kristo, nga among Ginoo. Amen. Kini si Father Joseph Intig, ang kanunay, nga nag-uban kaninyo, nining atong pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Ang Diyos kanunay na magpanalangin kaninyong tanan.